Okay, mayong hapon na usab kaninyong tanan, no? Diha sa inyong matag usa ka panimalay, no? Habang nagaanda mo sa inyong panihapon, haleluya, tugutin na usab ako ninyo, niini nga kahaponon nga mobisita diha sa inyong matag usa ka panimalay. Haleluya. Praise the Lord. So ang pag-istoryahan karon, no? What to do when we encounter difficulties. No, sa atong himuon kung kita maka-enkwentro og mga kalisod. Amen? So number 1, be wise and set your heart on the right path. Ang padre, be wise and set your heart on the right path. Kinahanglan kita nga kasi tawagan ng wise kanang magdialamon, no? Be wise and set your heart on the right path. Kinahanglan nga mahimo tang wise unya ibutang nato nga tuang kasing-kasing on the right path. No, kay basig ang mga motibo sa atuang kasing-kasing mali, no, kinahanglan nato igsoon itama ibutang diha sa tamang dalan kay mao na siyang gusto sa Ginoo kanato. Let's open our Bible in Proverbs chapter 23 verse 19. Listen, my son, and be wise and set your heart on the right path. Okay, so mo nang gingon sa word ni God. Listen, my son, and be wise and set your heart on the right path. Kinahanglan nakatutok ang atuang kasing-kasing sa tamang dalan, dili sa mga mali. Karon igsoon, asa man kita gasubay? Naba sa tamang sa tamang dalan o basin og nalihis na ta sa dalan din nganha sa kabubuton sa Ginoo. Okay, so ask the Lord wisdom on how to face the challenges. No, if we face the challenges, ask the Lord's wisdom. Know how to escape, how to overcome, or how to win over these challenges nga to ang ma-encounter. Because it is important that we are always on the right path. Importante kayo nga kanunay ta nga naa diha sa tamang dalan. And your ways and motive must right. That is your weapon to stand firm and not be shaken. Kinahanglan nato mga motibo tama, no? Kay mao ni siya nga atuang hinagiban do para kita makatindog nga lig-on og dili mauyog. Nabisan unsaon pamanta og kuso-kuso sa mga balud sa mga problema, dili gayud kita mauyog igsuon. Amen? Number 2, stand firm and let nothing move you from the things you do for the Lord. Kay tindog nga malig-on nga walay makauyog kanato nga bisan pa man ng mga problema sa atong palibot, dili gyud ka mauyog ni ana. No, yung padre, og dili ka mauyog from the things you do for the Lord. No, kabalo ka nga namuhat ka sa kabubuton sa Ginoo, ayaw paapekto sa ubang tao, ayaw paapekto sa mga problema, ayaw paapekto sa mga trials, ayaw paapekto sa mga bisang unsang kalisod nga moabot sa atuang kaugalingon. Kay nganuman ingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Ingon diha, therefore, my dear brothers and sisters, stand firm. Inim katapad, stand firm. Let nothing move you. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Kay tindog ta nga malig-on igsuon nga walay makauyog kanato, kay
always, yung padre ni Pablo, always give yourselves fully to the work of the Lord. Ihatag nato ang atuang no tibuok nga kinabuhi para subuluhaton sa Ginoo. Tungod kay nasayod kita nga atuang paghago di sa Ginoo dili makawang. Tanan adunay reward nga atong madawat no pagbalik sa atuang buhi nga Dios. Okay, so there are many oppositions or challenges in the world. Musugot ta og sa dili igsuon mo encounter jud tag mga challenges. Labi na nga kita nagapangalaga diha sa Ginoo, sulayan jud kita. No sulayan ang atuang pagtuo, sulayan ang atuang pasensya, sulayan tanan. Aron kita maka mulig-on, aron kita malig-on ang atuang pagsalig diha sa atuang buhi nga Dios. Unya, get busy in the work of the Lord or else you'll become a paranoid. Kung kita dili mabisi sa bulhaton sa Ginoo, inim katapad serve the Lord. Kinahanglan mga lagad kita sa Ginoo. Kano sa pamanta mga lagad? Unya na ba nga wala na tay igong kusog nga ialagad sa iyaha? Karon mintras bata pa ta, mga lagad na ta sa atuang buhi nga Dios. Muna ingon ni King Solomon sa Ecclesiastes chapter 12, remember your Creator in the days of your youth before the days of trouble come. Unya pa ka muduol or mga lagad sa Ginoo kung naa na sa kalisod. Karon pa lang, mintras kusgan ta, mga lagad kita sa tuang buhi nga Dios. Amen? Praise the Lord. Okay? And make your life meaningful in these last days with the Lord. Kinahanglan nga ato ang kinabuhi mahimong meaningful. Hallelujah. Niining last days because our labor in the Lord is not in vain. So muna siya atong buhaton igsoon duha. Be wise and set your heart on things on the right path. Number 1. And number 2, stand firm and let nothing move you from the things you do for the Lord. Hallelujah. Amen? Praise God. Mag-ampo kita. Lord Jesus, daghang salamat sa imong mga pulong nini nga kahaponon on what to do when we encounter difficulties, Lord God, in our lives. Thank you for your guidance. Thank you for your word, O Lord, that your word, O God, is a light unto my feet and a lamp unto my path. Thank you, and we give you praise, we give you glory in Jesus' name. Amen and amen. Daghang salamat sa inyong pag-uban kanako nini nga kahaponon. Sa kanunay kining inyong ubos nga alagad Pastor Will Milian magaingon kaninyo igsoon ayaw kaluya kay Ginoo magauban kanato buntag o gabi o gayang panalangin maana kanatong tanan. God bless you and shalom to everybody.